Children of God, mga anak sa Diyos. June 30, mao ang kapistahan sa first martyrs of the Church of Rome. Kung inyong mabantayan, kini nga pista gipahigayon human gyud sa kapistahan ni San Pedro o ni San Pablo. Nganong adunay espesyal nga pista alang kanila nga mga first martyrs of the Church of Rome. Tungod kay sila mao ang mga ordinaryo nga mga Kristiyanos nga nihalad sa ilang kinabuhi alang kang Kristo panahon sa persecution nga gipahigayon ni Emperor Nero niadtong 64 AD. Human sa dako nga sunog sa Roma, gibasol ni Emperor Nero ang mga Christians bisag walay ebidensya. Daghan sa mga Christians gidakop, gipriso, gipatay sa makalilisa nga paagi. Ang uban gilansang sa krus, ang uban gipakaon sa ihalas nga mga mananap, ang uban gihimong buhing sulo, human torch, aron mudanag sa garden ni Nero inig kagabi. Wala kita makaila sa ngalan sa kadaghanan kanila apan wala sila hikalimti sa simbahan. Ang ilang dugo nahimong binhi sa pagdako sa simbahan. Gipahinungod kini nga pista aron pasidunggan kining mga wala mailhi apan matinumanon nga mga saksi ni Kristo. Pinaagi sa ilang maisugon nga pagsaksi, gipahinumduman kita nga ang pagtuo usahay nagkinahanglan og dagkong sakripisyo. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot mahitungod sa usa ka unos nga miigo sa sakayan sa mga tinun-an samtang si Hesus natulog. Nahadlo kayo sila o naghuna-huna nga mga matay na sila. Apan sa usa lamang kapulong ni Hesus, nihunong ang hangin o nibanos ang kalinaw. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang presensya ni Hesus wala magpasabot nga walay unos sa kinabuhi. Ang mga tinun-an kauban mismo ni Hesus sa sakayan. Apan wala kini makapugong sa pag-abot sa kusog nga bagyo. Usahay maghuna-huna kita nga kung matinumanon kita sa Ginoo, exempted na tas mga kasakit, mga problema o pagsulay. Apan ang ebanghelyo nagpakita nga bisan ang mga suod kang Hesus nakasinati gihapon og mga unos. Ang kalainan mao nga wala kita mag-inusara sa atong pag-atubang ini. Mingon gani ang mga tinun-an, Lord, save us, we are perishing. Matthew 8:25. Sa binisaya nga hubad, Ginoo, luwasa kami kay mga matay na kami. Kini nga pag-ampo mubo apan puno sa pagsalig. Sa panahon sa kalisod, dili kinahanglan taas ang atong mga pag-ampo. Usahay igo na ang pagsinggit ngadto sa Ginoo gikan sa kasing-kasing. Ang importante mo ang pagsalig nga siya maminaw ug motubag. Ang matag usa kanato adunay kaugalingon nga mga unos. Mahimong kini sakit, problema sa pamilya, financial problem, kalisod o kaba pagduha-duha. Adunay mga higayon nga daw hilom ang Ginoo murag siya natulog lang sama sa ebanghelyo. Apan ang kahilom sa Dios dili pasabot nga gibiyaan na kita niya. Ang Ginoo anaa gihapon sa atong sakayan bisan kun wala nato mabati dayon ang iyang presensya. Ang presensya ni Hesus wala nagpasabot nga walay unos sa kinabuhi. Ikaduhang punto, ang pagtuo nagkinahanglan sa pagsalig kang Hesus bisan taliwala sa kahadlok. Sa dihang gipukaw sa mga tinun-an si Hesus, nangutana siya nganong nahadlok man sila o nganong kulang ang ilang pagtuo. Wala niya sila gibadlong tungod sa pagpukaw kaniya. Hinuon, iyang gipangutana sila nganong nahadlok man sila. Asa naman di ay ang ilang pagtuo nga naaman siya nag-uban kanila. Kining pangutana ni Hesus gipahinungod usab kanato.
Sa dihang adunay problema, dali ba ta mawad-an og paglaom? Umusalig ba kita nga ang Ginoo makahimo sa pagdala kanato ngadto sa kaluwasan? Ang pagtuo, dili pagkawala sa kahadlok, kundili ang pagpadayon bisan adunay kahadlok. Ang unang mga martyr sa Roma nakasinati usab og dakong kahadlok. Sila ordinaryo ra in taon nga mga tao sama nato. Apan ang ilang pagsalig kang Kristo mas dako pa kaysa sa ilang kahadlok sa kamatayon. Mao nga bisan giatubang nila ang pagpanglutos, nagpabilin silang maisugon sa ilang pagsaksi nga si Jesus mao ang ilang Ginoo ug manunubos. Ang ilang gipakita nag-awhag nato nga magpabiling lig-on sa pagtuo bisan sa mga pagsulay nga atong nasinati sa atong panahon. Ang pagtuo nagkinahanglan sa pagsalig kang Hesus bisan taliwala sa kahadlok. Story time. Nahinumdum ko sa asoy ni Bishop Ruben Labajo nga karon mao na ang unang bishop sa bag-ong Diocese of Prosperidad sa Agusan. Sa dihang kura paroko pa siya sa Santa Fe sa Bantayan Island ug wala pa siya nahimong obispo, nakasinati siya og makahadlok nga panghitabo didto sa dagat. Samtang nagsakay sila sa pambot, kalit silang naabtan sa kusog nga hangin ug dagkong balod. Gikusog-kusog pag-ayo ang ilang gisakyan hangtod nga kini nasa limbuad. Og sa pipila lamang kagutlo, split second daw wala na'y paglaom tungod kay naanod sila og palutaw-lutaw na lang sa dagat, nagkapyot sa natuwad na nilang sakayan. Apan pinaagi sa panabang sa Dios o sa paningkamot sa mga kauban, naluwas sila. O kini nga kasinatian, wala jud niya hikalimte. O sa paglabay sa panahon sa dihang siya nahimong obispo, naapil kini sa iyang coat of arms. Pinaagi sa mga hulagway sa balod nga makita isip mga accents. Alang kaniya ang mga balod, nagpahinumdum nga bisan sa tunga sa unos, ang Diyos nag-uban o naggiya. Children of God, mga anak sa Diyos, ang kinabuhi puno sa mga unos nga dili nato malikayan. Usahay mahadlok kita og mubati nga daw natulog ang Ginoo. Apan ang ebanghelyo nagpasalig nga anaa siya sa atong sakayan. Busa dili ta muhunong sa pagampo. Dili pud ta muhunong sa pagsalig. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.